na nakita sa espiritual na kalibutan, pinaagi sa gahong sa grasya sa Diyos. Gikan niini ug uga ug walay kinabuhi ngayon na. Miturong ang bulang sa pagkabalaan ug himaya. Ug si Maria ang rayna niini. Siya rayna sa espiritual, ang mga bulang busa gitawag siya nga Rosa. Kay ang Rosa gitawag sa labing matahog nga tanang bulang. Apan labaw pa niini. Siya ang mistika o tinanggong Rosa ang mistikal na pasabot na tinanggong. San Juan Henry Newman. Zone 1. Mystical Rose. Zone 2. Mother Most Amiable. Labaw kasagupwa kay sa tanang kababayan tungod sa imong kaanyan. Ikaduhang Hari, Kapitulo 1. Isip labing mahigugmaon. Si Maria mao ang labing mahigugmaon. Una sa tanan, ngadto sa iyang anak nga si Kristo. Isip inahan ng anak, ilang kasing-kasing, nagsiga sa bukli kung nilukay nga gugma. Ikaduha, siya mao ang labing mahigugmaon sa tanang kababayan. Kung ikandi sa kaanyag ni Esther o Judy, sa katahog ni Rebecca o Raquel. Si Maria, mao ang angilis, super o. Siya ang labing mahigugmaon sa tanang. Zone 2. Mother Most Amiable. Zone 3. Our Lady of All Nations. Sa maong larawan ang Berhen itindog sa atubangan sa krus. Ibabaw sa kalibutan o ang mga karnero na libot niini na simbolo sa tanang nasod o kaliwat sa yuta. Ang krus, ang iyang isulpo, nagpresentar sa panaptong sa iyang anak. Ni atong Mayo 31, 2002, si Obispo Joseph Mariano Span sa Harlem, human usa sa panahon sa pagsusi mipahayag nga ang mga panghitabo nga nakita ni Ida Perden sa Amsterdam, Netherlands niini nga mahal nga Berhen Maria na ngayon may lahan isip Berhen sa tanan nasod gikan sa langit ng tinugtan. Zone 3. Our Lady of All Nations. Zone 4. Our Lady of Providence. Ang titulo nga Berhen sa Panabang, kasagaran na nambihit sa iyang pag-apil sa kasal sa Kana. Tungod sa pagtagna sa kabalaka ni Maria, ang unang milagro ni Kristo na publiko nahitabo pinaagi sa iyang pagpakig-ambit. Sumala sa tradisyon, nagsugod kini nga debosyon sa Italia. Diin si Philip Benezi usa ka paring serbente nag-ampo kag Maria aron mutabang sa paghatag og pagkaon sa iyang mga kauban ug pagkahuman nakakaplag og daghang mga basket sa pagkaon nga gibiyaan sa pultahan sa kumbento. Zone 4. Our Lady of Providence. Zone 5. Queen of Peace. Gikan sa Berhen Maria, natawo ang prinsipe sa kalinaw. Isayas, Kapitulo 9, versikulo 5. Si Jesucristo isi Praina. Si Maria naghatag sa kalibutan sa balaang persona nga gikan kaniya lamang at tinuod nga kalinaw.
isipray na gitugutan iyang mga anak nga mga kinabuhis kamatuoran, katarungan o gugma, nga pinaagi niini makabot nila ang kalinaw ni Kristo sa ilang kinabuhi. Unta kini angkon og matinun-ano panawag nga mosaka kang Maria, inahan sa kaluoy nga gamhanan sa grasya. Zone 5, Queen of Peace. Zone 6, Spouse of the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo nagpasamot si San Luis de Montfort nga dili nagkaanak ug laing persona sa sulod sa Dios. Nahimong mabungahon diha ang Maria, pinaagi sa pagpamugos sa ikaduhang persona sa balaang Trinidad nga mahimong tao. Busa, si Maria nahimong mabungahong berhen, asawa sa Espiritu Santo. Kini gipamatud-an ni Papa Leo XIII sa iyang encyclical Divino Ilum. Diin iyang giingon, nasayod kamo sa suod o katingalahang relasyon nga anaa tali kaniya ang Espiritu Santo. Busa gitawag siya nga iyang asawa. Zone 6, Spouse of the Holy Spirit. Zone 7, Mary Star of the Sea. Si Maria bituon sa dagat, sa Latin Stella Maris. Usa ka karaang titulo sa Birhen Maria. Ang Stella Maris mao ang usa nga ngalan sa usa ka espesyal nga bituon nga gigamit sa palayag sa kadagatan sukad sa kaniadto. Busa kini nga titulo gihatag sa Birhen. Nagpasabot nga siya mao ang timaan sa paglaom o giya nga bituon sa tanang Kristiyanos. Labiin ang mga molupyo o molupad sa kadagatan. Siya patrona sa Katolikong misyon, ang mga marinero o daghang mga simbahan, eskwelahan o kolehiyo nga nandoon sa baybayon. Deklar kani lalong niining titulo. Zone 7, Mary of the Sea. Zone 8, Mother of Peace and Priestly Vocation. Gitawag siya nga inahan sa labang pari o sa walay katapusang pari, reyna sa mga apostoles ug manalipod sa ilang ministeryo. Ang atong Birhen ila isip higpit na ehemplo sa kinabuhi sa matag pari. Ang ikaduhang konsilyo sa Vatikano nag-awhag usab nga ang mga pari magpasidungog ug magdugma kaniya uban sa anakong debosyon o pagsimba. Si Jesucristo human niya ihatag ang tanan niyang nahimo. Gusto pa nga himuon kitang manununod sa iyang labing bililhon na bahandi. Mao kana ang balaang inahan. San Juan Vianney. Zone 8, Mother of Priest and Priestly Vocation. Zone 9, Mother of Divine Word. Nagplano sa amahan nga iyang anak, nga walay katapusang pulong, mahimong tawo diha sa bakan sa mahal na Birhen Maria, mahimong pulong sa kinabuhi o kaluwasan sa katawhan. Pinaagi iyang gituman ni Maria ang plano sa Diyos. Dongga pa si Maria mao ang ehemplo. Mga tawo na mina sa pulong sa Diyos. Gisabtan kini o gitipigan ang iyang kasing-kasing o gisunod ni kini pinaagi sa tinuod ng pagkamasingtago. Nakita nato ang iyang kinabuhi na puno gayud sa pulong. Siyang
Sulod sa pulong gisabtan kini nga mahimong kinabuhi diha kaniya, mahimong pulong pagdaig ug pagpahayag sa kadak-an sa Dios. Papa Benedicto XVI.